May hapon. Ang atong ebanghelyo karong adlaw nagisgot sa atong role isip asin ug kahayag sa katawhan. Mga igsuon tinuod, ang mga batan-on maunay naghatag og flavor og color nganong dili boring ang kalibutan. Pero at the same time, sila usab ang pinaka-vulnerable sa tentasyon. Sa giingon pa sa kanta, young and wild and free, maunang gisakyan sa yawa ay lang curiosity, bisyo, premarital sex, depression, to the point nga ang uban mikalas sa kinabuhi. Please don't. Munang naa ko'y duha ka inigsuon nga suggestions. Una, alang sa mga parents and elders and guardians. Palihog ko, listen to them. Sa giingon pa sa t-shirt. But at the same time, naapoy disiplina. Bahalag mo aksyon sila kasuko, padayon ta sa pag-guide nila, di gyud sila pasagdan sa ila tanang gusto. Total makasabot ra na sila, kung sila na po'y mahimong ginikanan, makaingon sila katong pagdisiplina sa among parents para gyud ito sa among kaayuhan. Ikaduha alang sa mga batan-on, ayaw na paabuta nga matigulang ay pa ka magbag-o. Karon pa lang daan, sugda na. Timan ang giapas sa Dios, batasan, dili ang atong kabright ug ang atong edad. Ayaw padala sa kahilayan sa kalibutan. Yes, enjoyable, pero diri ra na taman. Ang atong naon-naon, asa ta padulong human aning tanang kinabuhi. Kana mo'y atong pangandaman, bahalag kantsawan ta, bahalag ma-out of place ta, na ay mga panahon nga it is better to be alone doing good than to be with these people nga madamay pahinuon imong kalag sa sala.